everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. May tuyo ka, Gor? Kuan ba? Kato bagi-read na itong plenum sa mga komunista. Oh, nga naman. Tunay manghud si kaliwanag ato. Katong si Kaalan bitaw. Buhi si Kaalan. Buhi. Wa siya mamatay. Wa di siya mantimano ni Sir Dennis. Wa lang siya kaikyas tungkol kay giputsasan siya suod sa tricycle. Pero nadapa siya sa ospital. Dito kitambalan. Takong buhi ning. Kasulti-sulti nung gali di. Unya? Dito ko ka hospital. Tapok ko yung mga bugadas human rights. Bida. Mga estudyante, yung mga taga-media, mga madre, mga pari, mga militante ko. Magyan na sila rong panahon na. Ilamsab ng katungot. Usa sa natin kapalibog sa ubang Pilipino. Kung kita galing mga militar mo ay rakan, abusan, buak, sa mga isparo. Bida, wag yung militante mo reklamo. Pero kung NPA na gani yung malkansi, dali ka sila makalugwang mga militante nga sigig singal. Usar gyud rason, Guryo. Batik gani kaig leader ang usa ka nasod. Puno gani is korupsyon unya daghang pagpanglapas tawanong katungod. Daghang yung rebuilde. Doon na gani rebuilding usa ka nasod. May gubat yun umang nasod. Gubat karong panahona sa atong nasod gumikan sa atong leader nga. Bebe, tiwas sa itong imong istorya, be. Bayan atong mangod kaliwanag. Kasi ito si Kaalan. Kaalan? Oy. Sergeant Ernesto Martin reporting, sir. Yes, sir. Yes, sir. Very clear, sir. Yes, sir. Right away, sir. Medyo rariante ito, Sarjo. Ako may iyang pa-eskurton sa igso ni Kaliwanog aron balhin nga tos detention, Guryo. Mawalagi na akong tuyo ni mo karon. Gisugo kong medyo rariante. Nga pahibawon kag ikaw mo'y team leader. Aron mo escort di Alan. Huwag ka magudayan mo sulti. Nanawag ni Noos medyo rente na ko. Okay nang mahibaw ka na sa mga detalye, Sarge. Ha? Nga, ang atong escortan, mo ang manghuli. Tala. Tama. Kitang tanan, tuobi nga patay sa Alan, di ba? Okay. Dako mo rin buhi! Forbida! Mo to'y nakapalangan akong sulti ni mo na ikaw may among team leader. Tabian sab kay Kaguryo. Tanawa, tabian. Kagistorya. Forbida! Sayop ka ng tabian. Uy, ab-ab lang ko baba. Nya, may bawa na tika nga, may request sa mga militante nga si Sergeant Ernesto Martin mo'y mo escort ni Kaalan. Pagkadip lang, ano akong yuga, no, Guryo? Oo, ang gulo siya pagsaling sa uban. Nakapangutan na magilikos ko gagalingon nung ikaw mo ilang gusto. Og nakapangutan na ko sa kong kaugalingon. Hindi ka kahilo masakop sa mga komunista. Saban, sekreto lang gini nga ito. Bigo ka kita, nagkupuyo sa inyo. Sulti na ko hilong, bi. Saban, impi ka. Okay na na ako. Unsaman, unsaman lamihan ng komunista, ha? Ngagan ko nun ng baba ni mo, Guryo. Muray mo, tanga. Pastilan, oy. Bro, bago pag ka na ako. Kumidya na itong ako, neng, oy! Bagong komedya, Guryo. Sige ka malang karaang komedya. Hello. Yes, Captain Dennis Trinidad King. Karosa? Karon? Dako na yung buhi si Kaalan? Oo, ako mahibaw ni. Oo. Kinsay mo escort? Tubaga akong pangutan na kinsay mo escort, animal! Buhi ang igso ni Kaliwanag. Saksira ba siyang nagilugos na ko si Kaliwanag? Ubay-ubay siya naibawa noon sa akong gibuhat niya itong gabiyo na.
Tuhami ka buok ang kuyog pag-escort ka Alan Sarge. Kailan tingali ka? Happy di ba? Biltam sa siya. Hoy, mo rin yung kwarto Sarge oh. Nadiyas ka Alan. Anin ho paggawa sa gawas ha? Okay, Si Sarge. Jaime, Kuryo. Okay. Good morning. Kumusta ka, Alan? Mapulang buntag, Sergeant Ernesto Martin. Oo ka, Alan. Ako mo escort ni mo nga to sa detention. Mangutana ko ni mo dong, mahimo? Pangutana lang, sir. Unsa kitinood ka niya akong nabalitaan nga gi-request ko ninyo nga mo hatod nimo nga to sa detention. Bago pag yung nakatalikod ang duha ka human rights lawyer, sir. Lakip sa unta to sila makasulti sab nga gisusi nila kung unsa kang pagkapisi. Lakip ang mga kauban ko sa revolusyon. Makasulti sab nga limpyo kang pagkapisi. Dili abusado. Dili ka parehas sa imong mga kaubanan nga mga salbahis o mga demonyo. O nga safety ko o makaabot kong buhi sa akong detention. Salamat kung mao ka na, Alan. Ang ikasang pagpasalamat dong kay dako kang buhi. Kung swertehon, makabalik paghihapon kog alagad sa katawan. Daghang paagi kung unsaon pag-alagad sa katawhan ka, Alan. Dili lang aning gitawag ninyo nga People's Protracted War. Pero gubat sa Pilipino, batok Pilipino. Hugasanan sa dugo ang kahugaw karo sa Pilipinas, Sarge. Wala lang kinahabilin og wala lang bugtong paagi nga kung Pilipino kang nagpakabana kay gibating kaluoy sa katawhan. Dan, dugo na ipaga, Sarge. Putlo na to ka ng tapika, Alan. Kuya, kay matakdan niya ko nimo. Maayra ba ka imong manulti kamo mga NPA? Maayra ba ka imong mukumbinsir? Maumanggid mo, uli kay dayon. Oh. Di maminaw ka matuuran. Hain hinuon to'y bati o dili tinuod. Mo hinuon yung paminawon? Huwato na to ang doktor nga mo'y mo release nimo dinhi sa ospital, ka, Alan. Kung mangutan na, Sir Ning, ingna siya nga watay kumpiyansa. Mao nga moapil mong kuyog pagkatod ni Kaalan sa detention. Is that clear? Yes, sir. Malipat og gamay, Sir Ning. Birahit kayo ninyo si Kaalan. Is that clear? Yes, sir. Kung maglisod mo, kaya dili mo kumpiyansa, Sir Ning, muadto ta sa option B. Yes, sir. So, iparaliw. Maaptan pa yun sila sa ospital. Move! Sir, diyan kayo bisita, sir. Nakaw na mo. Atin mo, sir. Di malas na duha sa itong sabot, ha? Dali, sodo na. Anong di malas man? Dali, lagi una. Sod, lagi una. Sod. Usa naman sab na. May problema nga kalitan kayong miabot. Nagkinahanglan sa impronto na kong pagtagad. Dennis, ni ana sabta ng istorya ha? Maminawa una ko, honey. Kung sa panahon nga may na itong pagkasabot, ingon tayo ani ang mahitabo. Honey, please. Paminaw una lagi na Stop ako. it! Please, ma. Lakaw na! Layas na! Honey. I said go! Go! Nagkasabot ka na. Nung sa akong trabaho. Lamig ka kayong pusilon, Dennis! Ah! Ah! Lamig ka kayong pusilon, Dennis! Da! Komportable ka ba nga gitong ana mo ni Goryo, ka, Alan? Komportable kayo, Sarge. Paminaw na ako. Niya ko sa maayong mga kamot. Luwas kayo ko. Wapuhol ka ning butaan. Amin naman no, safety ron kay ka kung niya ka naman si Koyong isa kairning kay luwas ka nga maabot sa detention pero nakapait si Bako lang magdunay mga kauban mo isparon at ang taon nito ko'y lugon kagi ka na mo patay yun miyan ni Sir Ning ba? Si Aw din imong kauban, Sarge. Wow! Si Aw ka ko de iro. Ilugar na nagkanit palihog anang naibaligyan na prutas bitaw, Jim. Palit ko prutas kay nanugon na batos mo magkonsing. Okay.
Ihapit lang unya nato sa bay palihog. Magian man nato paingon sa detention center. Dini lang Jim, lugar Jim palihog. Sarge, pero ba din ha? Lugay ha? Nagsarawan si ka ng labay din eh. Bantay lang mo sa palibot ha. Di ko magdugay. Kaalan, behave lang gamay dong ha. Sige, rin ako. Sorry kayo, Kaalan ha? Paniguro lang niya ako. May kaso ni mo kay pinusasan mo ka. Ang ako ba, ang balakan ko, doon na dyan mga kauban mo niya. Rescueon kanila. Oh, pati Jim, may nanok to hospital sa sakyanan. Abli din, sir. Ako ng mga kaubanan. Oh, doon ko ni mo. Traitor ka na mo mga ipina. Katawa lang ka. Makuha ka nila pero patay ka, Alan. Nagtuo ko komedyante kang pagkatao, sir. Oh, Pero kung tanaw na ko, tanaw ko nagbayo kung mga NPA ba nang nanuktok. uy. Wagi ko kailaan na nila. Naong pulos ang tang. Oh, Nagkapalit ka na di ay? Nakapalit na makonsing. Ihapit lang na nako karon diha. Oh, mituyo ka lang yung anak sa suki ni mong prutasan. Gikan mi sa ospital ma, maghatod mig dinakpan nga tos detensyon. Mugi ka na mi karon diri sa putasan human ako ga sulti karon. Oh, sige, maghuwat. Sige ma. Amping Bye. anak. Okay ma, salamat ma. Bye ma. Gor, tara. Unsa man ni Guryo? kuha Sarge. Taga-Delta gyapon na Oya, oya, ngano man ni? Kuha ko no. Kanang ang kuya gusto lang escort ni Kaalan. Bisa man nagsugo nila. Ako na mo kumpiyansa si Captain Dennis. Ang gipada ko na sila karon kayugan ko no ta. Basin ko nung doon na niya yung rescue ng Alan. Bakaw. Okay naman unta na, pero urang tam hug ani nga way salig. Gos pa sab si Major Ariante mo igiduol sa mga abogado aning Kaalan nga ako mo ipahat doon ani dinakpan nga to detensyon. Sarge! Bari, sorry kayo pero balik na mo sa inyong agi. Ina palayog si Captain Dennis, si Captain Dennis Trinidad nga kami na lang siguro may mahatod ang dinakpan. Igna siya nga dili ang mabalaka. Sarge! Balik na mo palayog. Guryo, tana, sige na. Oh, Jim, tara. Larga, Jim. Apay tiyantas bahay, Jim. Ano ko nga? Nabalaka lang si Dennis na to, Guryo. Di Mora siya na nabalaka katarungan. ni mo, Sarge. Suod kay mo. Eh, ganyan ako. Maging taon ko kamatngon nga. Balaka na siya ako. Di ko gusto si Dennis kang may daw tamay tabo ni mo. Oh, uy. Ngano, Guryo? Tanawar ko sila yung Sarge. Nagsunod maghihapon na tong ilang gisakyan. Sarge, ayaw kalimot. Kabisan ako, dako kayo pagsalig nimo. Pero anang imo mga kaubanan nga nagsunod nato. Wagi ko pagsalig nila. Pero katag magkalabad sa kong unim nga tawahan. Di ba makasabusutian? Bibi, ilugar palihog, Jim, be. Ilugar palihog. Eh, lugar lang yun, Jim. Kaya na nakatang na to sunahan, no? Ha? Ano ba, Sarge? Saan mo nang baro gawasan ng sakyanan? Si Dennis! Sarge, doon ako isulti nimo. Bantay din hinagpan, Guryo. Ayaw una pagawa, Sarge. Doon ako isulti nimo. Unyan lang, dong. Unyan lang kay... Nagbalik lang, Sarge. Hindi lang sa kalan, ha? Ay, lang. Asgudi ako. Doon sa maka. Dong, Wa man ko kamatngon nga may overtake ka na mo. Gayon sa man mo naguna ka naman una mo. Nag-atang ka naman noon din idong. nagsunod na ka ito mga kauban sa gisakyan ninyo ni Kaalan. Nagsunod sa kanila dong. O, kay kalibutan nga bilabay ko ninyo kay nagsulti pa na mo sa akong gipalihog unta nga mukuyog ninyo nga maghatod sa dinakpan. Giradyohan man ko sa ito mga kauban nga imo ko nung gibalibaran nga akong gipamalihog nila. Ano ko kalain dong? Nabala ka mangugkuli mo. Pero nga nung gibalibaran na imo? Lainas ni mo dong. Mura magmatio na kung kay ubos ni mo. Nahibaw lagi ko mabalaka ka. Ang nahibaw ko nang kay ubos ni mo, kung muingon ko nga dili ka ngay mabalakan ako. Gaan na kini trabaho adungoy mo. Way usa ka oras amo na ikato din nagpan nga tos detention. Sigurado man yun nga nagpaabot na taga-detention karon aning maong tinakpan. Oo, sigurado gyud.
Kung malangan mi, paghatod ani niya, mahimo mo kontak na silang taga-detention ni Major Ariante. Nganong wa pa mi moabot sa oras nga gitakda nga moabot mi sa detention. Sigurado sab nga mo kontak si Major Ariante din ni nako. Unya himulbulan ko kasaba. Sugot na kag laban ko kasaba as Major. Suko kay ko kung hilabdan ka nung. Ibawag ka. Naraman di ay na. Unya adto na mi. Balik lang lang ko sa inyo nga gidong. Dong, ayaw lagi kabalakan po sa mga... Dong, nagdagan ng oras. Dong, Yarning. Dong, pasabton talang yung kami. Kadiyot rin ko, Dong. Maram yung lain sa kong nahuna. Nakay laing tuyo na ko, Dong. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.